Nanapod may bagong napalit nga sidecar guys, oh. Sa gani, so pila gani napalit? Yes, ulit yan. Ha? Yes. Gis. Gis mil dala motor. Oh, nagi grasya diri sa Davao no, dagang kay grasya diri sa Davao ba. Dalir kay pangitaw ng kwarta diri sa syudad. Napay ba kinala mo yun? Awa ko amigo, akong gago. Di ba? Oh. Ayaw nyo guna-unaha nga inyo ang mga sponsor nyo gipadala. May mo gipalit ani, wag yun yung taon. Oo. Awan ako. Kahit kinala, kahit kinala. Iharang ko niya. Tara. No, so Tinikura ko niya. mao ni napundar ni Boss Pali TV karon no ni Agaw kuan Inad. Muni muni ang napundar karon. Ayaw mo kumpiyansa. Na kung gingon sa inyo ha ba? Ayaw ninyo i-judge ang tao no? Ayaw ninyo i-judge ang tao kay di ba gaw? Ayun, iwan ka balon dalan pa na. Wala. Oh, tinuod yun. Importante man ang grado. Kay ugwa tay grado, dali ra ta ilaron. Parang nagadugat kung kabalo. Pero karong panahon na Diskarte na may kuwan. diskarte lang mag-igo mga boss. Di ba gaw? Diskarte ay. Diskarte na lang mag-igo. Sao man ang grado nimo, kuha nimo gamita. Di ba? May paning way grado. Agaw, si agaw. Di ba? Ako, graduate. Bro. Muna ayaw ninyo maliita ang mga taong walay grado sama namo, ba? Ako mga viewers dia, mga supporters nga ko nagtanaw kay ikaw ba ikaw kung pasabot. Grabe ka maliit ba no? Ingon ka nga way grado, way grado. Oh, luoy bitaw kayo kay way grado, pero tanawa ni way grado dira oh. Wala. Daw? Daw. Wah. Grado ka, bulong na mo daw. Amo na diha. Pila boy palit na na yung kan daw. Kailan daw? Batara. Na kung giingon sa inyo. Muna don't judge the book by its cover mga amigo. Ha? Don't judge the book by its cover gid. Medyo nila. Ayaw daw. Kasi Bisaya na gaw, manang don't judge the book by its cover gaw. Ayaw, hilaw, mangaw. Ayaw basta lang. No. Don't judge the book by its cover. Ayaw, ikuha na ka. Ayaw. Basta lang. Munay hubad niya. Imo ni bala mo sabot ana kay wa ko kasabot. Unsay akong giingon. Doro. Sige, makita lang ta sunod digayon mga amigo. No, ilain Boss Pari TV, inyong Bistak Boy. Ang bisayang vlogger ng Davao Oriental. Bot. Esprehe!